Gidinay ni kapuso actor Mark Heras nga iyang gigamit ang iyang leading lady sa Rodora X, perennial love team, ug ex-girlfriend nga si Jennylyn aron ma-gain iyang popularity. Sa press launch sa ilang bagong series ni Mark Ana, iyang closeness sa duha niya nga mga ex na asistyo. Butyag niini nga kini napikon na sa mga tao. Nagigamit niya si Jen aron mobalik iyang career. Dugang niini nga he's good friends with ug walay issue kung makitaan siya kuyog kay kuno very close pud kini sa mama niina nga si Nadia Montero. Matod ni Mark na kung unsa man ang makitaan sa mga tao sa telebisyon, mao gid pod ang ilang friendship behind the camera. Si Mark kinsa ninong usab sa anak ni Jen nga si Alex Bass niingon na he's not close to his boy sa posibilidad nga magkabalik. Apan sa pagkakaron, priority sa nilang duha ang ilang mga